karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Ay man ang kusina din eh. Uy. Humot naman ang linutong sudaan. Mao na ginadiha ang kusina. Maayo ka nagmata ka na. Lingkod na rin. Uy. Hala. Kinsa nagluto, sir? Hans. Hans ang imong gisangpit nako dinhi. Ha? Og dili ta kakatabang ay isa. Ikaw ang akong bag-ong girlfriend. Mo na akong gisulti sa tanan. Unsa? Anong siga man ang imong mga mata? Doon na ba'y problema sa kong gisulti nimo? Wa man. Lagi. Naibaw ko nga may pagka-artistahon ka. Mahimo ka sa pagpangilad og tao. Murag sakit naman na pagkasultiha, Sir Hans. Ug anong sakitan man ka? Kaya diri man na tinuod ng mangilad ko og tao. Kung gusto kang muliho ko sama ni Kara, panggaasab ko pareha sa imong pagpangga ni Kara. Kung gusto kang panggaong takasama sa akong pagpangga ni Kara, tarungan ang linhiukan mo. Huwag ka na pong iyong siltihan. Ayaw pagkiat. O sa mga gusto ni mong mahitabo? Magpakakara ko o dili? Bago ta kang girlfriend, busa kung unsay normal nga buhaton sa usa ka girlfriend nga gidas sa usa ka lugar. Mo na liho ka. Okay. Pero, mahimo pagmangata na mahal? Unsa man na? Nakaanhin na pasad si Kara ning tapita? Oh. Nagtuo ka nga special kay ka nga ikaw gyud ang una na kong dadon sa usa ka lugar. Para nang tanar ka ni. Dili man kinahanglan ni imo kong insultuhon ba? Dili na si Kara. Busa makumpara gyud kanila kang Kara. Sige na. Mga una ta. At ima na ang lamisa. Kay ako na ang nagluto. Yes, mahal. La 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 la. Hoy, hoy mga lovebirds! Ako unay mo pakaon ninyo ha, kay bibakasyon pa man ang inyo tig-atiman. Kung sabay gusto ni mong mahitabo, Ken! Uy, hala, tuan na. Hala! Hala, hala, sugod naglambada ang bagong minyo. Kapait ining kasal nga pinugos. Nganong ni trabaho man ka nga manlarga matakaron pa ingon sa tong halimon! May bagong kliyente. Kinanglan siya akong unahon. Ayaw ko hatagi ang katarungan na kita. Nagsabot na ta nga maggikan ta karon. May mo pag-ipauwahin na lang nato ng naglaglaag? Ha? Wasap ko sa mood ng malarga. O kano sa mga nasa mood? Nga sa tanaw na ko, murag gusto na lang yun ka nga hatagan ko ni mong problema, Kent. Mahimo na problema. Kung imo ning naon na problema. Kinala mo pa uli kag sayo, ha? May time pa para sa biyahe. Bahala na kung gabi na tang moabot sa tong destinasyon. Dili ko ganahan nga malarga karon. Sa sunod tuig lang tabagan nimon. Bye. Hello? Hello? Bisit! Bisit! Ah! Frank, pukawan ako ha. Kung maabot ang kliyente, matugo na ko. Ay, gusto kong matog. Para malimtan ako ang kasamong sang utok.
Kuha na may lambi ni kinabuhi ha. Happy magahasi ay Jesus sa tapit nga ginidaan ni Kuya Hasni ha. Pag-ilis. Kay mamutong taon eh. Mamutong? Unsa na? Mga unang butong sa punuan mismo sa lubing nga kuhaan. Wow! Ganahan ko, ana! Hala! Mamutong ta? Ganahan ko og sagbay luwag, mahal. Aw, imo man tanang sagbay luwag mahal. Yes! Thank you, mahal. Ganahan gyud kong mukat-kat og lubimahan. Kay gisuhulan naman ko nimong kiss. Ako pa ka na pakapinan kung tamis ang buto nga imong ipakaon ako karon, mahal. Wow! Mahal. Hoy, tanawa ko. Aysa. Asa naman sa namilupadang imo na mahal. Ano lang mo kay kagyaw na. Ang negosyo nga akong gunahuna, Aysa. Usabi tuyo nimo. Tanawa na akong ater nga mamutong. Unsa man ka? Ano makita man na imong puso ang imong blouse nga niok-ok? Wa mo gud ni may ok good. Mao na gid ang uso karon, mahal. Hayahi mo gud nga klase sa style sa blouse. Kung gusto kang respetuhon sa mga lalaki nga imong masugatan, hatagi o nagrespeto ang imong kaugalingon. Unsa man ka? Mahimo ra gid ba nga moingon siya nga ilisi ni. Taasa sa simulitan niya, uy. Hoy, kung dili ka gustong ako mayaw-yawan ha, hunahuna adaan kung unsa imong buhaton sa imong kaugalingon. Paminaw ko, no? Nervyosong to permi si Kara kung magsulti mo. Happy siya kung magsulti mi. Kinahibawman siyang daan kung sa akong gusto o dili gusto. Ay! Kay baon ako. Huwat ako diha, ha? Asa pa makaisa? Nagpaabot ang mga tao nimong sa ubos. Kidiyot lang. Naagli something ni Bihana. Pagdali di Aisa! Dili yung anang batasan ni Kara! Okay. Sige. Let's go? Ano ka namang akong t-shirt imong gisulob? Oo. Hikti naman kayong ubang blouse nga nadana ko. Damag di malas. Mga nagkuha na lang ko sa imong t-shirt. Ganahan mo sa kunin mong t-shirt kay wala naman siya sinina na ako. Dali na! Tana! At yung Bihana na. Uy! Nalagyan kang tao din eh. Gunis akong bukton. Kay mo na ang buhaton ni Kara. Okay. Unya, nakasmile good siya. Oh, di mo smile. Hello guys! Ay, kumusta mamong tanan? Eh, mahal, dali. At ito dito lingkod, oh. Ay, pagkaya ito maayo. Mao ba? Hello? Pwedeng mo lingkod din eh? Ma'am, lingkod lang. Lingkod. Oh, wow. Kabugnaw sa hangin ining dapita. Noy Pedring, Oy. piliyaw na ang sagbay luwag. Kay ganahan si Aisa. Oo, sige. Bitaw na'y pidring. Lami mo ng sagbay luwag sa tutunlan. Maligo mo karon busay, Sir Hans. Oh. Napa ba ang gakit sa busay? Oh, napa, Sir Hans. Hello. Unsa pa ka? Mupauli kayo dili. Busy pa ko, dali, Claire. Ug sa na bisihan nimo diha? Ang pagsige nimo katog. Claire, saan may gusto ni mo? Nangutana ang mga tao bahin sa tong honeymoon. Nahipuong na sila kung anong niya pata dinhi. Nag-expect sila nga happy na ta sa laing lugar karon. Nga ang una-huna man sa ubang tao ang importante ni mo, ha? Pasagbi na sila. Sa pasagdan! Kel, gisaad ka nga mag-honeymoon ta. Unsi misaad. Time para, ha? Ang akong nahinumduman, Claire, nga misaad ko nila nga pakaslan ka kay mabdos ka. Barugan ako ang akong pag-amahan. Kana lang, wa ko musaad nga mag-honeymoon gud ta. Basta, gusto ko nga mag-honeymoon ta. Kung gusto ka mag-honeymoon, mag-honeymoon itong imo. Siting na buhay, ha? Hello, Dongket? Nangimang, libuhin akong kwarto diha. Anak ko mo pa uli. Oo, Dong. Nangimang, nahibaw ka ba kung hain karon si Kuya Hans? Kuan,
magtigali sa bahay sa inyong apuhan, dong. Ha? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!